Sa ika-28 adlaw sa Nobyembre, Domingo kini, tanong kami og mga 21 ka klase nga mga native tree species nga moabot og 100 G ka buok seedlings. Dito kini namo gitanom sa area sa Cremdec nga nasakop sa Barangay Taptap, Cebu City. Kuyog sa pagpananom ang mga volunteers sa Cebu Outdoor Enthusiast, Visayas Native Tree Enthusiast, T. Padilla Youth Fire Volunteers, staff sa Cremdec o Barangay Base Responders sa Taptap. Kaning pagpananom, gibuhat kini isip lakang sa pag-address sa climate change. Isip lakang sa pag-address sa climate change. Nya, among hinaut isip nga maisip kini nga pagpadayon sa ligasiya sa atong pinalanggang mayor nga si Ed Labella. Kay pinangga kini niya ang kalikupan sa pirmerong termino niya nagsugod siya og siyang project nga pagpananom og kahoy and hinaut mapadayon ni namo. Pasalamat mi tanan sa paghatag og higayon na yung adlaw.